Yan guys, punta kami dun sa pagbibilhan namin ng pato. Pato. Para malagyan na natin yung kulungan na ginawa natin. Bali dito. May bukid yung bahay nila. Kalawang na bukid. Malamali. Nagbayad ate na. Ayan mga upa pa. Hindi dito, dami nilang mga pato dito. Ate, ulul yan ni Agit na ang mangga. Dito daw banda guys. Ano may 1 kilo nang? Kaya pato? Barako ay Upa. patom amin agitoy. Kalo pa lang. Ori medyo kadamtaman lang. Oh, dari dadakil. Ay, dadakal man. Ang alaga. Barako ato, binakal. Ah, Tala. Babasit ato. Nagadusa ako ganito. Basit yan ulit. Pinadakal sino yung ginalaklakon. Kita ko. upa. Ito ito upat anang. Hindi tayo babas. Ata babasit? Ata babasit, tala niya? Oh, dadakil na. Barako ata ni. Atoy. Barako ata. Adi nga ini oh. Barako malang ata. Barako malang ata. Oy. Mga barako. Barako ata. Papa, Oo. Papa, ilang ko man yung bigo. Hindi. Biyo ako na. Hindi ko ito na ijay batong gitiris. Maya. Maya maganti balay mo to yun niya. Ya. Yara ito yun eh. May isa, dua, talo. Pili ka. Manok panlako na. Gawa. Barako gitu yun eh. Ngayon eh. Ay. Malamang dati kami pesto ti paton, dito kami gumatang. Kapay ka ron. Kag tiliwan kasi kaglako. Alangan sa kami magtilayaw. Nya tilakok. Sabi ka nun, may isa. Kita Tapos? upa. Atay? Sa kita upa. Upa man nga upa. Ano nga upa? Oh, masugat ka sa yero. Ay, huwag kang kumawag dyan. Huwag kang hawak nga dyan. Oh, madimot mapadpadikos gamin ta. Madimot mabalin nga rumor ita nita Kada mo kaya ang paton, nabagbagam tayo ni mama ni mama. Ay, alangan mo ilakok nagkukutong garod nga kwa ke. Nya. Amok garod nga pang tarat Muna niya. ka na agala ka sa ako. Pagtarakin mayat ata. Mana may sa kilo? 150 garod. Inka garo doon ay inka garo talaga na sa ako muna. Mano garod nga piraso. Uri lima. Ito ay 5 ka no. Uri lima. 5 nga upa. Ayan. Yan pala. Ito mano kilo din na yung unang pa. Ito manajay nagpisa mamay sa pinisanan sa. Awan tawar na aja yan pot. Bali kami makadigdigok. Ito nga di payak na na ang nakipita. Ay! Naglalag ano eh. Ha? Tingin ko. Sabi nga isa kilo Ay, na. sorry ko. Ata? Upa Sige. ka. Sige, basta upa. Malaghan. Ngayon ano, mali na mabulbulos. Madigan. Pag ano, nakakakuha nga dapat si ano, gusto mo pa kanya titis. Guys, sabi ito lumakalata. Mula sabi na panay ko pa mo. Kaya pa mga upay pagparsimpi lang. Grabe, di ba ti upa ka magpaa daw? Uwe. Ito. Kabago nila. Dapat din o. Bakit ata? Din o. Baka ka namang tadi din o may sadyay. Gidakal. Alam mo ta? Ajay. Gidakal na para nabitag Di itlog. po raw. Danda na gitlog mo lahatan. Alam ajayin ah. So, sige, alam ajayin.
Ganyan ang itlog ata. Manatadatan. Taluatan na. O, alam aga yun may sapay jay. Mga laki may sa toy. Buwan mga nakapay may sapta. Adoy man yan ang itlog ata. Mata rin. Dapat agaramid ka nga pag itlugan da. Nag-itlog ata. Kaya lang, ay nabasagayan nag-itlog ata. Nabasa na itlog na bali na bugok. So ganyan nag-itlog ata. Minay may ampay atan ah. Dakilwan nyo tanang? Ha? Dakilwan nyo? At dyan. Itaka mapanggan. Sige ni Mike, ayun na. Tiyo mag-gayam ti kaadwan ti pato. Kasi hindi December. Nagparty kayo. Yung pinaparte ni Gina doon na dinagatan ko. Ah, sinala mo pa kagutwanan sa. Oh, mata na. Pasit sama. Oh, Ito na. Sige. Mabalik ka gipulo sir, nawanti adon. Uwin. Ngamin ma di may bulos dahil ano, ato ini pala ibusinda. Bun. Ori da katugang akin kwada in kulong data. Permi, kalbun da iti. Ay, masugat ka na. Mula da. Uwin. Kung lang atoy, madi nagpisa ta na bugokan. Ay, may gana ko to. Ano ba na? Ang nasugat ka pero. Anak na. May salaga. Eh? Ang nagpanggay ba may salagaran di itlog na ay pilik na. Kabali mo talaga tinakabulo. Kabali talaga nakabulong. Ay, itlog ata. Dabara ko jay. Dahil. Mabali natin eh, makabulan lang Atay natin. ilaw, no? Makakakaasimot boy. May kena. Nawan sa atin, walo naman. Ay, pa may isang ako. Alakay kay Barako. Barako. May isa. Ang parikot ko. Ha? Dalawang parikot ko. Ilang ko muna. Dahil nilan sa batog ng kalmo ka ba? Ikaw din. Ikaw na. Ha? Ikaw Iwan ko din. din na lang. Hindi. Eh, sabit mo dahil nila para Tumigil! Ito kay Jinti aso kitam. Pak ng JC boom. Tingnan natin yun, oh. Ari ko. Lalo naman. size lang. Tulsan lang. Kaya kay may lang korang may saguwit. Sige sibong matay. Uwain kinadya may sanga upa. Ito na ano sibong pala kayo ganyan babas na dira mo nakakulong na ka. Mapakanyo lang ata te kok. Uwain nagpartak sa ata Domingo lang namakal. ata ka. Oh nakakulong kayo pa ato ko. Diretso yung ay gulos. Okay ka na. Barako. Ayan na, di may adat to di may sa. Nakakulong. Kita ang baka kursunod ang pinakakulungan. Itam na tagidaktulan na. Itam na tagidaktulan. Basta mo lang kadadakton. Adi na eh. Barako ajay, di ba pot? Ajay. Basit ata. Uwing garod, kabsat na ajay, di daktal ajay. Ate kaya tawag abugot ako. Kita latanong ka na. Diyan ako. Pag- Dito kapot yan. Dito. Yan na yung malaki. Yung isa. Alam. Tilabaw nan. Adapuraw na. Eh, permit na. Dakal bagi na. Puro pistang tanim na ata. Igalak mo man na dahil. Madin kumpul ano na eh. Ano mo, ano na daduan na ta. Kaya ha ay. Duwa kan 3/4. Ay 1/4. Port
Alam ko. O mano adi na Alam yun. ko muna yan. Aldrin naman. Ay, Diyos. So yun, nakabili na kami. Bali 6, isang barako, 5 upa. Kulang pa nga eh. Opo. 5. 6 ba yan? 5 yung malilitaw siya, isang tuwan. Malalaki ay 6. Bali 7 pala guys. Malalaki. Tapos ibilhan naman pala natin ng tuyo. Isang sako, tapos feeds. Ay, hindi na daw mag-feeds kasi syempre, oo naman kasi mahal ang feeds. Kwan na lang, tuyo na lang, kahit yun na lang bilhin sa kanya. Wala nang fish yan, anak, kadumi. Tara na, bilis, ang init. Guys, ang daming halaman dito, oh. Oh. May manok Oh. pa. Bigyan mo yung Parang yung kwan din ng mama. Bigyan mo yung manok. manugang ko. Ah. Yung chicken daw. Oh, ang dami guys. Oh. Ako muna. Ayun na sila. So buti na lang meron kaming nabilihan para naman may gusto kasi ng mister ko yung may inaalagaan siya. May pato naman kami noon guys, pero yung iba nawala, naanod. Yung iba kinatay na namin, inulam namin para naman mapakinabangan. Dito kayo dan. Kaysa naman yung mapakinabangan ng iba. Kunin mo yung pati. Ano? Surot-surot. Aldrin. Oo. Kasi magdahan-dahan. Strong na daw siya. Dalawa? Dagdagan pa daw ng 2. Paano yung kambing mo? Ayan guys, titignan pa namin kung mabibili namin yan. Kasi kuwan pa, tinanong pa nila kung magkano daw yung presyo niya. Kasama pati anak. Kasama pati anak niya. Halika na anak. May kambing ng support. Bibiliin namin yan. Buntis pa siya guys, tapos may anak pa. May anak siya doon, oh. O, diba? Sana all. Sana all. Sana all may ading. Saan man anak? May